Scripted sa mi dire master. Guys, what's up? So, drama-drama ra to ni Lablab ang dagan ganiha mo na to, na to yung sunod. pang intro ra to. So, kung first time ninyo mo-visit sa among videos, so please click subscribe and click the bell button para mas updated ka, para mas updated mo sa next video na mo. Then, sa karon nagbalik loob mi. Okay, nagbalik loob mi sa hike. So, karon mi kabalik. Mo gikotasan mi. So, get ready guys. Okay. Camera din mag-ready kay manan-aw raman mo. So, mukha sa mi maginhawa sa mi para makasutoy na mi sa sunod na muna destinasyon. Let's go! Wakapas ang nagtig video eh. So weak. Papami day, papami ka to nga. Yapon. Pero nga no, gadagandagan mi. Hi love. So, asa naman to dapita? Sa babaw sa Banawa. Babaw sa Banawa, ubos pa. Basta napamis Banawa dapit. Nya, among sakon kay gamay ra noon. Harap ka na. Up ka na. Wow! Kana, so, hambot lang, kaya pa ba manina mo? O naminanad, karoon pa may kabalikod. Musa ka na me! Alright! See you, Banawa Pick. Record kayo. Happy tata, ma'am. Sagpaan na ni ma'am. Ha? Sagpaan na. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because Hapit na gid love. Abot na. Abot na. Saman. Walay tao. Ooh. Bago to. Sao na guys, wala pa ni, di pa ninginani. Buhatan nilagdan. I don't know para asa ni, pero feel na ko tungod ni sa bagong subdivision na itukod. Itagaan nila og dan. O na gini. Magpabukid na gyud ta ng tao. Pero abot na mi sa Banawa Peak. Init eh. Init. Di magdugay diri kay init kistanan. So adto ra mi sa manggahan na usaray mangga. Mapahuway kay landong dito. Kadto mi magpalanay kadiyot. So see you later. Turuk.
A few moments later. Dagan pa. 30 minutes. That was not. Di mo ko hinani sa una.